Patay ang usa ka 26 anyos nga motorista human kini naligsan ug nalatayan sa truck sa National Highway sa Barangay Lipata, Linaw sa lungsod sa Minglanilla. Parehong wa musunod sa traffic light ang duha ka mga driver. Ano ang report ni Fe Marie Dumabo? Patay na nga nadangat sa tambalanan ang 26 anyos nga motorista nga si alias Art, usa ka criminology student. Dihang nalatayan sa luyong ligid sa truck ang iyang lawas. Matod sa hepe sa Minglanilla, Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, nga sa pakisusi ilang nasuta nga parehong wala mosunod sa traffic light ang motorista ug ang driver sa truck. Gikan sa eskina ang motorista apan mi left turn bisan kung stop signal ang traffic light sa National Highway padung sa norte. Samtang ang truck de karga nga gimaneho ni alias Pedro, 63 anyos, nga gikan sa south ug padung sa north ang matod pa nagbeating the red light. Hinungdan nga natapsingan sa truck ang motorsiklo nga niresulta sa pagkatumba niini ug nalatayan sa ligid sa luyong bahin sa truck ang motorista. Nahitabo kini pasado alas 9 gabi, Pebrero 12. Motorista nga i-anticipate nila ang pag-green light. So mao na nga padung pag yun dili pa fully mo na nga manglarga ang mga motorsiklo, mga motorista. It was an accident yun. Makakita man ta nga, what you call this, wala man sa dum sa maong Truck. Flatbed trailer ang impact naa man diri sa kilid, no, beyond sa front nga bahin sa maong nga sakyanan. Gidali pa unta pagdala sa tambalanan ng biktima apan gideklarar kining dead on arrival. Gipriso kagabi ang driver sa truck. Gipaabot pa sa kapulisan kung makigsettle ba ang pamilya sa biktima ug ang suspitsado. Apan giandam na ang kasong reckless imprudence resulting in homicide with damage to property. Ang ano kay ma'am, no, nga when using the road, no, let us be cautious and aware of the surroundings. Let us seek to obtain the nga clearance on the junction, the intersection, use our signal lights because mao man purpose na nung naana sila sa atong mga sakyanan and if possible lang yun, no, we ply these highways na sober ta, dili ta under sa influence sa any nga uh, makahubog. Uban ni Clans Gabuti Nogrod, Prado. Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.